Gihangop ni Police Colonel Ireneo Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office CPO, ang pamahayag ni Cebu City Mayor Michael Rama nga nalipay na siya sa presensya sa kapulisan sa kadalanan sa Dakbayan. Kininunot usab sa sunod nga mga insidente sa pagpamusil sa Dakbayan sa milabayng mga buwan. Kahimduman nga una nang namahayag ang mayor nga dili ihatag ang insentibo sa kapulisan kung magpadayon ang suliran sa mga krimen sama sa pagpamusil o pagpanulis. Pagpasabot ni Dalugdog nga dako ang iyang kalipay sa mong pamahayag sa mayor, sanglit nang pakita lang kini nga naepekto na ang adjustment nga ilang gibuhat sa mga police deployment human sa mga insidente sa pagpamusil o pagpanulis. Nasayran nga sa pagkaron, mas ginaghanan pa sa CCPO ang mga pulis gawa sa matag police station aron mabatyagan sa katawhan ang presensya sa atong kapulisan. Ano po nato sa kuning kuan, ipaubayat nato tanan sa station commander tungod sa ilahang kabisi, urag di nila kaayo maplastar ang ilahang deployment. So atong gibuhat, nag-pull out tag personnel from police station, natay gidagdag na CMFC, napatay ni abot na katong mga bag-ong graduate sa PSBRC, sa recruit, mo atong gidagdag dito sa kuan. Samtang gibutyag ni Dalugdog nga isip dugang sa pagpakatap sa atong kapulisan sa kadalanan, adunay tag sa kapulis nga ilang i-assign sa maabot 45 ka mga barangay sa Dakbayan nga mo'y magsilbi niyang pangulo sa mga barangay tanod. Kadaghanan ni ining maong 45 ka barangay mo ang mga barangay nga namahimutang sa city proper. Diin taas usab ang mga insidente sa krimen. Ang buhaton ra gyud sa usa ka pulis mo ang pag-abag sa tanod nga pahigayon o grooving sa ilang mga jurisdiction gikan sa alas 6 sa gabi hangtod na sa alas 6 sa buntag. Niining paagiha, di na magpanghadlok ang mga tanod sa pagpahigayon og patrolya panahon sa kagabion. Gumikan kay aduna naman sila pulis nga kaabag unya niini. Ang maong pulis mauro say atimanon nga trabaho og di na siya mo report sa usa ka police station o baka sa kampo sa CCPO. Police, pero ang ilang duty ani panggabi, sila yung mag-supervise, sila ang mag-handle sa mga BPATs o katong mga barangay tanod para pagkagabi sila magpatrolya. Mabitaw ako silang gina-encourage na ang mga station commanders i-organize na nila itong mga BPATs, mga barangay tanod sa ilang barangay in coordination sa barangay captain para mag-establish sila og kuan sa ilang duty. Na sila duty detail, pila ka buk mag-duty kada gabi under the direct supervision sa katong pulis sa barangay nga naka-assign. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.